Mga Kapuso, padayon lang sa pagpadala sa inyong entries alang sa Kapuso Big Time Panalo Season 2. Kay basin kamo na ang sunod nga makadaog og dagkong papremyo sama sa atong week 1 to 2 winners og 70,000 pesos cash package kung asa tulo kanila gikan sa Mindanao. Congratulations kay alang sa week 1, lakip sa midaog si Maria Fe Tahoy nga taga Davao del Norte. Samtang sa week 2, lakip sa midaog si Anelia Zambas gikan Misamis Oriental ug Aizel Benitez nga taga Zamboanga. Hangtod December 6 pa ang sending of entries. Busa join na, mga Kapuso, alang sa chance nga makadaog og daily and weekly cash prizes ug ang 1 million pesos sa grand draw. Ihulog lang ang inyong entries sa designated drop boxes sa tanang GMA Regional TV stations. Magbantay sa fake news, mga Kapuso, fake Facebook accounts ug scam text. Ang mga makadaog makadawat og official call or text gikan mismo sa GMA. Bisitahin ug i-follow lang ang Facebook page ug microsite sa GMA Promos for official details ug announcements.